Atong kinabuhi, nagi mahigayon nga nakasinati kita nga nawad-an ta. Nagkadaiya siguro nga butang ug nawad-an ta. Unsa may atong gibati na ng panahon nabalisa kita, wala kita mahimutang ug dili lamang nga nag-uulta kundi unsay buhaton nato nga nawala man kini. Ang angay nga buhaton sama sa Ebanghelyo mao kining pangitaon. Apan unsa man ang rason nganong pangitaon? Tungod kay bililhon ang usa ka butang. Mao kana nga ang pinaka rason ngano man nga pangitaon because bililhon ang usa ka butang. Kay kung kining butanga o tawhana ba dili na gani pangitaon, pasabot ana nga dili na bililhon. Pasagdi lang to. Wala bito to pero okay lang, wala to, walay bili. Pero tungod kay bililhon kana. Sama usab sa atong kinabuhi nga usahay makatagamtam tag mga kalisdanan ngano man tungod kay naay pagkabililhon kanato pananglitan tistingan ta sa devil nga mahimo mahilayo sa Ginoo ngano man ang nahitabo niya na tungod kay sama niini. The devil would be attacking you so hard if there wasn't something valuable in you. Thieves don't break into empty houses. Sa sama usab nga paagi, tungod kay naibililhon sa atua, nga sama pananglitan niya na, ang diablo o ang yawa, mutintal gayud kanato. So unsa may gusto na akong ipasabot niya na, ang pagkabililhon nato. Mao kana makigsunan nga makita nato diri sa Ebanghelyo, this is the parable or the parables of the lost and found. Tungod kay adunay nawala, apan nganong nawala man kiti ug unsay gibuhat ini, tungod kay bililhon kini. Kani mao mga sambingay naghatag kanato panigingnan o konsolasyon. Nga bisag unsa nato kadautan, bisag unsa nato ka gitawag nato daghang mga supak sa Ebanghelyo nga atong gihimo apan pangitaon pagyud gihapon kita sa Ginoo. Ngano man tungod kay bililhon kini. Di ba makahatag kanatong konsolasyon sa kinabuhi, makapalipay kanato kay gipangita ta tungod kay bililhon kita. Usahay labi na mga siguro batan-on ba mga bata mo reklamo saba ni mama, sige lang pangita, asa na ta. Ang akong kinumidya nga istorya niya na, di nagay ka pangitaon, diha na makamabala ka. Kaya nga naman, dili nakakipakita nga bililhon. Mao na, mao kaigsunan, matag usa ka nato bililhon, kay liman kaya na ng 99 gibiyaan dito sa sibsibanan, unya gipangita ang usa. Because each and every one of us bilinhon maigsugdan ni Kristo. Sa laing bahin, kung kita bililhon, nganong gipangita man kita, dili lamang tungod sa pagkabililhon nato, kundi tungod sa gugma. Ngano man nga gipangita kita, tungod because of the love, ang gugma sa Dios dinhi kanato. Mabitaw nang madungog ta permanente nga maingon, for God so loved the world that He gave His only Son. Sa unsang pagiha nga ato nang ma-relate sa atong kaugalingon nga eksperyensya, nga kung kita gipangita, because love ta, gihigugma ta. Ngano man nga gipangita, dili tungod kay para kasab-an, asa man itong bata ato, makasab-an, makatilaw gito sa akua. O usahay, nabitaw nga eksperyensya nga ingana, makpakitan lang gani tunako, makatilaw gyud ni siyang bataan makatilaw gyud ning tawhanan Pero dili ing ana ang rason nganong gipangita. Kundi tungod kay nganuman, tungod kay nahingawa, tungod kay gugma ang mipatigbabaw sa pagpangita. Makita nato diha sa Ebanghelyo, I believe kita particular sa the finding of Jesus at the temple. O sa giingon ni Birhen Maria, nganong gibuhat mo kanamo anak, ako ug ang imohan nahingawa, naguol, wa mahimutang sa pagpangita kanimo.
All this redounds to the love, ang gugmas sa Dios alang kanato. Mao na nga sama nga kang Maria, anaa po si San Jose, mihatag yun og pagtagad alang sa bata nga Hesus. Sa sama nga pag-agi, ato usab nga siguro misyon sa atong kinabuhi, dili lang paghatag o bili sa matag usa, kundi sa pagpangita ni atong mga tao nga nahisalaag. Kung sa unsang pagiha, o nga naman nga atong pangitaon sila, siguro murag kita missionary in a sense, nga pangitaon nato sila. Nga naman, tungod kay ato silang gihigugma. Ug gugma ang magtukmod kanato, nga pangitaon nato sila, ibalik ngadto sa gitawag turil, diha sa sama sa Ebanghelyo, because of ang atong paghigugma ug pag-amuma diha kanila. Na ay mga images nga makita nato sa Good Shepherd, sama sa gisulti diri sa Ebanghelyo, unsa man, nga inikakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon. No? Pas-anon. Very symbolic, very touching kaayo. Nga dili ingon, sige uli na. Bitaw ka na mga istorya sa una. Pag makita na, sige na, gibunala na, kay makita na, bunala na, kasap-an na pag-ayo. Pero diri sa Ebanghelyo, unsa may gipakita, the tenderness of God. Nga naman, kay iya mang gipas-an. Mao kani makaigsunan ang kadako sa gugma ug paagi sa atong Ginoo nga kita gipangita, dili lang gipangita, kundi sa dihang makaplagan na ana-ana ang pag-amuma. Sa samang paagi, nagkadaiya, labi na kanato pananglitan nga debosyon ni San Jose, mauusab ka na ang atong ipakita, bisan pagani sama sa akong ginaingon, wala may gisulti si San Jose, pero ang iyang tenderness, ang iyang care nga to sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pag-amuma, mao kini ang mga punto, mga values nga ato usab maipakita. Mao kana nga aduna kitay debosyon para asa man kini, para atong masubay diha sa atong kinabuhi ang mga panagiingnan pananglitan ni San Jose. Sa samang paagi, tanaw nato atong Ginoo nga naghatag yun og pagpadayag sa kaayo dinhi kanato, paghigugma dinhi kanato, pag-amuma dinhi kanato. Kita usab isip mga sumusunod sa atong Ginoo, ato kinipakita diha sa atong pag-amuma, paghatag og bili sa atong kaigsunan ug paghigugma diha kanila.